May hapon sa tanan, nalapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Ang atong pagpaambit karon kinutlugikan kang Matthew Kapitulo 16, versikulo 13 hangtod sa 20. Sa versikulo 16, si Pedro nagumpisal, nagpadayag si Pedro sa iyang pagtuo nga si Jesus gayud ang Mesaya, ang anak sa Dios. Karon atong ipakita unsa ba gyud ang pagka-Mesaya o unsa ba gyud ang tubag sa usa ka disipulo nga ipadayag sa usa ka Mesaya. So sa wala pa kani nga Kapitulo 16 sa atong Ebanghelyo, si Jesus iyang gigahin ang iyang oras para manudlo sa mga katawhan sa Dios. Ngani siya nagmilagro o iya hapon nga gihagit ang kanang mga pangutan sa eskribo o sa mga Pariseo. So mo ni ang iyang preparasyon nga moadto na siya sa Jerusalem. Human si Juan Bautista nga gipatay ni Herodes. Siya nakahukom nga mo adto na sa Jerusalem o diha niya nadawati ang iyang kamatayon diha sa krus. Moadto kita sa Ebanghelyo. Unya sa dihang dito na sila si Jesus sa dapit sa Cesarea Pilipos. Nangutanan siya sa iyang mga tinunan. Sumala sa mga tao, kinsa ba ako nga anak sa tao? Mitubag sila. May mga nagaingon na ikaw si Juan nga tigbautismo. Auban nagaingon na ikaw si Elias. Ang uban usab nagaingon nga ikaw si Jeremias o kundili man usa ka sa mga propeta. Mingon si Jesus kanila, apan alang kaninyo, kinsa ba ako? Mitubag si Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Mingon si Jesus kaniya, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka tungod kay ang nagsulti kanimo nini dili tao kundi ang akong amhan sa langit. Og tungod nini gitawag ko ikaw nga Pedro, nga ang buot ipasabot bato. Og dinhi nining bato tukuron ko ang akong iglesia, og bisan ang gahom sa kamatayon dili gayon makapildi niini. Kanimo ihatag ko ang gahom sa gingharian sa Dios. Ang bisan unsa nga dili motugot dinhi sa kalibutan mauman ang wala itugot sa Dios. Ug ang bisan unsa nga itugot mo mauman ang gitugutan sa Dios. Unya gipahimangnuan ni Jesus ang iyang mga tinunan nga dili gayud sila mosulti kang bisan kinsa nga siya mao ang Kristo, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa versikulo 13, unya sa dihang dito na sila ni Jesus sa dapit sa Cesarea Pilipos, nangutana siya sa iyang mga tinunan. Kaning Cesarea Philippi, brothers and sisters, duol kani sa Mount Hermon, no? Mga 40 kilometers sa north of the Sea of Galilee. Mao kani ang boundary sa Hintilis nga nga area o mao kani ang Hintilis nga syudad. Sa unahan pa kani siya mo ni ang kanana ang lugar nga
mga katawhan nagdahig ug naghimaya kang Baal ug kang Pan, mo ni ang kanang mga Diyos no, sa mga pagano nga mga tao. So panahon ni Jesus mo ni gihimong templo ni Caesar. Si Jesus niagi dinhi para makaiskapal siya sa mga daghan kay panon sa mga Galilean, para po makapreparar siya sa iyang kanang pagpanaw gikan sa Galilee paingon sa Jerusalem. So wala siya mahimo, moagi gid siya diri sa kanang Gentile o Samaritan na area na lugar, no? Otherwise dito siya mutuyog sa Jordan, layo ng yugayon. So wala gid siya kapaingnan, diri gid siya moagi. Nga naman nga nagpreparar siya kay while nag-journey sila gikan sa Galilee pa sa Jerusalem, siya po mismo nagtudlo siya sa mga kanang yang apostoles o mga disipulo niya, no? Makita man nato sa succeeding ng mga readings nga si Jesus nagtudlo sa iyang mga kanang apostoles o mga disipulo while they are in journey, nagpanaw sila gikan sa Galilee paingon sa Jerusalem, where si Jesus iyang yung natagbo ang iyang kamatayon diha sa cross o siya nabanaw. So sumala kani sa mga tao, kinsa ba ako nga anak sa tao? Muna ang gipangutanan ni Jesus. Ang titulo nga anak sa tao, muna ang titulo nga gihatag, no, sa iyang kaugalingon. Ang titulo nga anak sa tao gikan kani sa kan Daniel, no, basahon sa Old Testament. Kan Daniel chapter 7, kapitulo 7, versikulo 13 at 14. Anong anak sa tao man ang iyang kahisgutan po? Kani po safety po ni kayo nga hisgutan ni Jesus, kaya otherwise umayon siya nga Bisaya, siya ang Misaya, siya ang manulunda, siya ang magsalbar sa mga katawhan sa mga Hudyo. Daw bi ang mga Romano karon nga naminaw kaniya, nasamot na gyud nga ginitan kayo siya Romano, gawas pa nga siya mismo ginitan na sa mga Hudyo nga mga Pariseo o Iskribo, no? Ginitan na siya daan na samot na o maggamit siya o iyang ipadayag iyang kaugalingon, no? Kung ingon si Jesus o anak sa tao nga mo'y boto sabot sa Misaya, ang mga katawhan sa Diyos wala makahipagkasabot o unsa kaning anak sa tao. Muna ang mga katawhan kuha man sila, kanang nagpaabot man sila nga naon tay Misaya, naon tay magsalbar kanamo sa amo ang kapobrehon, sa among pag-antos under sa Romano nga kanana ang pagdumala o under po sa Hudyo nga pagdumala, no? Nag-collaborate man na sila duha. So kanana ang Misaya mo'y magkuhan sa iyang army, no? Mag-organize siyang army para papawaon kani o pukanon kani mga Romano o ihang mugnaon nga sa dugay na gud kay nila nga gipaabot ang kanang gingharian ni David, no? Davidic kingdom. So kanini ang ihang kanunay nga paggamit niya anak sa tao, mo kanini ang gyud naa ang kahulugan ug naay koneksyon hangtod siya mag-antos o gilansang sa cross hangtod sa iyang resurrection. Sa versikulo 14, mitubag sila. Ang kisa man sila mga disipulo. May mga nagaingon nga ikaw si Juan nga tigbautismo. So si John the Baptist ang ilang giingon nga si Jesus o si John the Baptist bago pa biya nga
kanana ang iputlag sa ulo si John the Baptist mo ganin hinungdan si Jesus ni adto sa Jerusalem. Kay kisa may mupuli, kisa may magpadayon sa pagsangyo sa may balita sa kaluwasan kung wala na si John the Baptist, di ba si Jesus. So dito siya ning kuan kanang ning balik dito sa Jerusalem gikan sa Galilea. Muna na ang ilang pagtuo nga si John the Baptist murag kana na ang nabanhaw nga kana na ang pagkatao ni John the Baptist mo ilang pagtuo, no? Ang uban nagaingon nga ikaw si Elias, ingon ang mga disipulo. Ang uban usab nagaingon nga ikaw si Jeremias, o kung dili man usa ka sa mga propeta. So ang popular kay sa Hudiyo nga kanang ang pangunang nila nga si Elijah nga mobalik kayon, nga mobalik para iyang i-anunsyo, no? Iyang ipadayag ang Misaya. Makita man nato ni sa Malakay kapitulo 4 versikulo 5 o sa Malakay kapitulo 3 versikulo 23, no? Bisan karong panahon na sa ato ang Passover nga Seder meal, gi-celebrate kani, no? Gi-celebrate kani sa ato mga household. Nagi-giset nga table or even the cup of Elijah, no? Nagibutang diha ko kamo nag-practice mo og kanang Seder meal ang kanang mga disipulo ni Jesus during Semana Santa, and then pagkahuman sa Huwebes Santo, pagkahuman sa celebration sa Huwebes Santo, na sila reenactment ng gani o kung dili Seder meal, no? Ilang i-celebrate ang Seder meal katapusan panihapon ni Jesus, no? In the context of the New Testament, ang Seder meal with the parish priest, no? Mo ni ang in their setup, kung makita nimo sa setup nila na ay kanana ang cup of Elijah na ila po tubilan o kanang bino bisag wala diya sa Elijah. Because of this na si Elijah moabot, i-announce niya ang kanana ang pag-anhi o pagpadayag niya ang Messiah. Brothers and sisters, kanana ang klaro kayo na ang mga tao naghuna gyud og maayo kang Jesus, but tan-aw nato og kinsa gyud siya, ilang pagtan-aw, ilang paglantaw nga siya kanana ang nabanhaw gikan sa mga previous o past prophets o katong nangagi na mga propeta. But si Jesus, siya mas labaw pa sa propeta. Siya mao ang Kristus or the Christ, the Anointed One, no? Interesado kayo nga ang mga tao makaibalo ni Jesus o kinsa siya. Much more mas importante nga si Jesus, makaibalo po siya o kinsa ba ilang pagtuo nga kinsa siya, no? Nagpangutana siya sa kanana ang mga disipulo. Mo ni ang iyang primerong question nga, simple kayo para i-prepare niya ang disipulo for the second question, which is very important question, no? Si Jeremiah, muna siya nga sa ikaduhang question diri sa versikulo 15, yun siya miyon si Jesus kanila sa mga disipulo. Apan alang kaninyo, kinsa ba ako? Ang mga tanang disipulo, siya tanang gi-address, no? Sa ila. Dili lang kay Pedro, kay Simon Pedro. Dili lang sa iya, but kinitanan hatag nga question, no? Nga pangutangan dito sa tanan. But as usual, si Pedro siya mangyud ang kanang spokesperson sa mga disipulo. Sa verse 16 miyo siya, ikaw ang Kristo, no?
ikaw ang Kristo. Which means, as I said, anointed, no? Anointed one. Tagang kayong pasabot, no? Sa Israel, kung say anointed, no? Anointed, mapunting na to sa mga hari, mga lideres, na i-anoint sila, no? Kaya naa sila kanang tahas. Kay Christos, anointed ang pasabot, or anointed one. Because, as I said, people anointed them with oil, i-anoint sila og lana para sila malahi sa uban. No? Tagaan sila kanana ang tahas nga importante kayo sama sa propita sa ilang kanana ang ilang pagtuo nga si Jesus sama sa usa ka pari o sama sa usa ka hari, no? Kani sila gi-anoint og oil. Kay kini nagpasabot na sila gipili sa Ginoo. And then ang Ginoo maghatag nila kanang tahas, pinaagi sa paghatag po nila ng abilidad, no? Tagaan silang kasa para ilahang matuman ang gipadayag o gitahas, gihatag sa Ginoo nga kanana ang misyon niya, no? Kung si Pedro nagistorya nga ikaw si Kristo, siya nagaingon nga ikaw mo ay magsalbar sa kalibutan, nga ikaw magsalbar sa kalibutan nga among gihulat pila na kanang siglo, centuries. Ikaw mo'y ipadala sa Ginoo para kami masalbar. No? Muna yung pasabot sa Kristo, ikaw ang Kristo, ang pasabot ni Simon Peter. Sa bagong kasulatan, si Jesus gitahasan gayon sa tulo ka tahas sa iyang pagdihog o anoint, sa iyang pag-anoint niya kay siya tinuod gayon nga siya propeta. In Matthew chapter 21 verse 11, no? Or pagkapari in Hebrews chapter 3 verse 1. And also pagkahari in Matthew chapter 27 verse 11. Mo ni ang tulo ka office, no? Tulo ka function, tulo ka rule, function o rule o office ni Jesus, no? Pagka propeta, pagka pari o pagka hari, no? Ikaw usab ang anak sa Diyos nga buhi, no? Anak sa Diyos nga buhi. Mabalik na to lantaw, no? Nga siya mismo gibautismuhan, no? He is the Son of God, no? Kung sa may istorya sa Matthew chapter 3 verse 17, this is my beloved Son in whom I am well pleased. Mo kani ang akong pinanggang anak nga ako nahimuot maayo. Jesus nag-istorya sa iyang kaugalingon nga siya anak, no? Anak. Ang disipulo sa ato ang pagtuon karon, no? Nag-istorya sa iya nga siya anak sa Ginoo. During the times sa ato ang gospel nga pagtulunan sa Matthew chapter 14 verse 33, ikaw gayud ang anak sa Diyos kay nga naman he was able to walk on the water and go into the boat ngadto siya sa ilang baruto o pagsaka niya sa baruto kinsa maning tawhana na naundang man ang hangin, naundang man ang kusog na balon,
kung naunang man ang bagyo. No? Ug in verse 17, ingon si Jesus kanila, Simon, nga anak ni Jonas, no? Nga anak ni Jonas. Atong mabalik lang tao, kinsa man ni si Jonas? Si Jonas, mo ba ning kananaang nag-announce, no? Gikaon sa usa ka balina kay kuli magyud siya nga moadto sa misyon nga gihatag sa Ginoo kaniya. Hantod ni sakay siya og barko, nalunod ang barko, gikaon siya. O gibugwak siya dito sa Ninive para siya mo hatag og pahimangno sa ilahang pagkapukan, no? Distraction sa Ninive. And mooy po'y nakapahatag kanila o pagbasong, paghinulso sa ilang kasalanan o sila o ang tibuok na siyudad na luwas, no? Muna ang simbol ni Simon Peter, simbolo ni Pedro nga iyahang tahas, no? Nagpasiunadaan o gitubag siya ni Jesus. Simon, ikaw anak ni Jonas, no? Kay naaday sa rule, naaday sa mission. Yun dahil si Jesus, bulahan ka, tungod kay ang nagsulti kanimo, dili tao, kundili ang akong amahan sa langit. O tungod nini, gitawag ko ikaw nga Pedro, nga ang buot ipasabot. Pato, binigikan sa Simon, nahimo siyang Pedro, nahimo siyang bato, o Pietro, no? In Aramaic pa ni siya Petros, no? Or Kipa. In Aramaic pa ni Kipa, in Greek Petros, no? Og dinhin ining bato tukuron ko ang akong iglesia. The Greek term iglesia is ang Griego nga terminology or pinulungan nga iglesia. Makita nimo diri sa Mateo kapitulo 18, 18 versikulo 17. Dahil hagyod sa synoptic 4, upat ka synoptic gospel, no? Yan siya din, ubisan ang gahom sa kamatayon, dili makapildi niini. Dili kuno makapildi ang gahom sa kamatayon. Kanimo ihatag ko ang gahom sa gingharian sa Dios. Sama sa upat ka reading sa akong istorya, ang liabi kuno mo ni simbolo sa authority nga ihatag niya dito sa iyang mga piniyalan na servant or piniyalan niya ng mga tao. Dirhi ang iyang piniyalan mao si Pedro. Ang bisan unsa nga dili mo itugot dinhi sa kalibutan, mao man ang wala itugot sa Dios. Ug ang bisan unsa nga itugot mo, mao man ang gitugutan sa Dios. Sa verse 20, unya gipahimangnoan ni Jesus ang iyang mga tinunan nga dili gayud sila mosulti kang bisan kinsa nga siya mao ang Kristo. So brothers and sisters, nga nung ani mo siya, iyang mga tinunan gina niya, ayaw ka mo pagsaba. Kay si Jesus kanang galikay na mahimo niya o kanang sayop na interpretation sayop na paghuban o unsa gayud ang pagka-Misaya. Mo na siya nga kananaang sa kanang gospel sa ebanghelyo, makita nimo human si Jesus nga manambal, mag-ayo sa mga masakiton, pagdayag o magpakita siya sa mga milagro. Mo ginayang istorya nga ayaw ka mo pagpanugilon o lain, no? Kay para malikayan ang sayop na interpretasyon o sayop nga kanana ang pagkamisaya ni Jesus. Basin ang pagkamisaya niya tama lang sa pagpanambag
taman lang sa pag-ayos sa mga sakiton or pagbanhaw sa mga nangamatay or pag-abog sa mga giyawaan, basig taman na anak. Dili masabtan ang tunong ni Jesus sa iyang mensahe, mao ang kaluwasan sa kalat. Kita luwason kita niya sa ato ang makasasala, luwason kita o dadon kita niya sa iyahang gingharian dito sa wala na katapusan, sa iyang pagbalik, ikaduhang pagbalik. So, brothers and sisters, in summary, ang Ginoo nangutana, kinsa man ang ilang pagtuo o kinsa ako, unsa may gisgutan sa mga katawan o kinsa ako, o gitubag sila siya sa mga apostolis, o daghan iyang gitubag. Daghan gitubag si Elijah, si Jeremiah, si John the Baptist, o sa propeta. But then sunod yung ipunta na ang mga disipulo na yun, kinsa man ang inyong pagtuo na kinsa ako. O si Pedro nito bag, ikaw ang Messiah, ikaw ang anointed one, ikaw ang ninihugan sa imuhang pagka-Messiah nga mo ay muhatag ka na mo kaluwasan sa amuhang kinabuhi, kapasayloan sa mo sala. O dadon kami ni mo diha sa imong kingharian. O si Pedro, iya nang itahasan, dili ka na nimo matubag o dili tungod sa kuang amahan. Mura ka o si Juna, simbolo sa pagmisyon sa ako ang mayong balita dito sa mga katawhan. Sama ni Ninibe, sama sa lugar sa Ninibe, gitagaan sila o kananang paymangno kung dili sila mutuo, dili sila mag-usap, mabot yun ang ilang kapildihan. Mo kana ang tahas ni Pedro dinhi kanato. Ngani si Pedro, siya mo'y primero nga gipiyalan, steward sa liabi o sa liabi dihan sa ganghaan sa gingharian sa langit. O unsa kato iyahang pagalugwayan o pagahuptan magani, pagahuptan mo usab dito sa langit. Mo kana ang otoridad ni Pedro nga gihatag. O nagsugod kaniya o mga kausaban hangtod kausaban sa nagdumala mga Santo Papa hangtod karong panahon. So safety kayo, no? Safety kayo kita kay naay gitagaan gitahasan nga successor ni Peter, no? Sumusunod ni Pedro. O kinsay gialagara ni Pedro o sa mga Santo Papa, mao si Jesus. Si Jesus gayud ang punuan nining tanan. Salamat kayo mga kaigsunan ko. Light them with my word. Sa sunod na pod nga semana, magkita-kita lagi akong kita. Don't forget to like and subscribe. And also, I pray na somebody will support our ministry. In the name of the Father, Son, Holy Spirit.